So guys, karon pa lang gyud daod-daod ni undang ang ulan deres Berlin. Imbis man laag mi karon, nami mga plano nga mo adtuan, wala jud mi nakalaag. Kay kung wala ka mo karon ni karon nga oras alanganin na. 1 hour pa ang among travel. So, natulog na lang siya guys. Ako nag-walking na lang sa buko. Okay. Busog kay ko today. Among lunch, kadaghang kaayo. So, walking na lang ko. Mingaw kayo diri guys. Mga sarado manggod kasagaran ng mga tindahan to kay Sunday man. Yung mismo simba po ko karon dito sa Catholic Church. Wala po do ka simba. Kaya alanganin na 3:30 ang mass, 1 hour ang travel. So, masig sunod na lang po si Mana po. And then, dili po siya pwede. Kung biyahe-biyahe o dugay guys, kay na siya dentist appointment ugma sa'yo. So, more to guys. Bye-bye mama. Chup-chup. So guys, padayon lang ta sa atong storytelling, no? Ga-walking ra ko. Basig unya. Mura na ko. Busog mong ko. Grabe ka bugnaw dali guys. Init ni karon oh, grabe ka init no. Pero ang hangin, grabe ka bugnaw. Pero okay lang. Hangin gid niya, ang bugnaw kaayo. Kasi hangin ba ya gyud. Lakaw lang ko ay nag-walking ko kay di na ko siya istorbohon kay magpahulay siya. Kaya siya dentist appointment na pud uma. Na amang kuan man guna siya guys kanang ilisanon ang iyang ngipon ba. Kanang tanumanan ang iyang teeth. Apotike. Ang apotike diri guys is pharmacy. Kamingaw kay sa dalan, di ba? Grabe kamingaw. Siya. Ang iyang teeth, tanumanan, so napay mga gipang tarong. Kasi mo to last week gani, di ba gikan pud mi og dentist. Og sayo pud ang iyang dentist appointment. Yan apod siya work ugma, na siya work. Pero morning man ang yang appointment sa dentist. So, matuwa na siya gistorbo guys. Ingon na lang ko nga mag-walking sa ako ha. Okay, arong makatulog kag tarong. Sumuon na Stang mingawas dalan guys. Mingaw kaayo. May mga nagtikaw-tikaw pero ginagmay ra. So guys, padayon na punta. Mo to lagi, mingaw kayong dala no. Azin mingaw jud. Kay Sunday manggod karon. Ang uba, ang dari gid sa Germany, basta Sunday, ting pahulay gid na nila. Ting pahulay ting church. Kuya gay dari sa ila kay ang mall sarado pagkuan. Pag Sunday. Nanagali unta may adtuan guys nga lugar. Iyan itong kuan. Iyan itong kita sa ako. Gabi Hindi lagi madayon. So, walking na lang si ante. Sabi ka init guys. Pero sabi ka bugnaw sa hangin. Nami ka idagan. Pero niya nakutawad mo dagan kay busog kay ko. Dagan kami kikaon. Sinangag na pud ko guys. Pero kuya kung sinangag sa gulan akong mga gulay. Pero kuan pud siya ba? Yummy food. Siya guys. Agi-agian ako. Na may mga car. Pero sigara na ana good manimba maguna sila. Nahin ang mga malaagan din guys, mga park para sa mga kids. So, alright, bye mama, chup-chup. So, manapod siya guys. Lahat na po nga street. Yung mga balay diri daghan. Mga single units na siya diri guys. Dili siya mga apartments. Kanya ka ni restaurant. May open. Mga open diri guys, mga restaurants. Mga close diri mga malls. Yes, mga malls ang mga closed. Walay open na malls.
Mana nga. Yeah. Wala gid po yung laag-laag kaayo guys kay it's a holiday mo. Grabe ka lagi parking mo. Mga naka-park halos tanan ng ilang mga sakyanan. May mag-walking-walking, mga magtiayon. So mga tigulang na sila holding hands paghihapon chiririt. Oh, diba? Ano na siya guys? Nakalisundan siya. Tunog. Ano kong hangin guys? Say, away na. Hindi panimot na. Ako na restaurant kaya pa siya. Nakakot na kaya ako. Sumat, sibay mo mo. Madsa guys. Sige ito mag-storytelling na tagdali kaga walking na magugko. Mo, na po. Light na po din diri. Basta mga green git kaya yung Germany guys. Green, green, grass of hope. Puro green. Oh, ano mga apartment na siya, apartments na di na parked. Sige paningot na ko azain paningot na ko maayo. Oh, di ba gwapa kayo? Oh, gwapa kayo. Siya guys. Tapos sa gidagan ko man siya diri guys. Karon bagtas sa ako. Grabe jud kabugnaw sa hangin. As in, oh, sorry ang hangin niya. Grabe kabugnaw. As in, pero gipaningot na ko ha. Oo, gipaningot na ko. Ano siya guys. Oh, tsura dari. Pag ganais kaayo lagi dari guys. Kay puro green, puro punuan. Kaya hinabaginaan sa ato. Pili ramang good sa butuan ang mga greens. So, more so guys, bye-bye mo chup-chup. Chup-chup-chup. Guys, bis gusto pa ko mag-walking og taas-taas guys kay hiun man kayo ko. Inanglan sa ko mobalik sa ako sa among apartment ay ako. Mo decide ko mobalik pa ko. Grabe na ka 3.5 kilometers na ko guys, ha baktas lang na. Going din sa among apartment guys. Alangan kay hiun kay ko. Ano problema po diri guys kay dili ka basta makaihi. Para sa Pilipinas ako pa ba kung mag-run ko kung gusto ko mangihi ra ko sa kilid sa mutan diri guys dagang kay sakyanan pwede ra gid ko mangihi sa mga likod-likod pero dili man pwede guys kay bawal man diri. Kung pwede pa lang ganina raw nangihi guys dagang kay mga sakyanan akong nalabihan ako kay hiun kay ko. Ulisan ko sa apartment. Ay, naka 3.5 kilometers na po ako. Paktas na. Meron akong singot. Gatulo sa akong ulo. Na siya guys. Ay, ganun na naman tayo pwede. Hihian, pwede kaya ka manghihi mo. Pungko ra dira. Di man pwede. Kibawal man. So, baktas kiguan ni pabalik. Baktas. Balik kiguan ni pabalik sa apartment. Mga parking guys. So, mga guys. Bye-bye mama chup-chup. Mama. Sama po ito guys. Kadagan na dyan. Kadagan ako guys. Kadagan na. Panghihi ako sa balay. Nauli sa ako. Ang panghihi. Kadagan na dahin ko. Yes guys. Woohoo. Grabe ng singot. Dagan ka more. Ano gid pwede nga dila mudagan guys. Kasi kaon. Oh my gosh. Kasi pa di ko mudagan no. Kasi siguro kog kaon. Uy. Saan nag-construction ni diri siya guys Adi ha. Construction. Nice na mga cover diri sa mga kipang construct kay grabe gud ang protection. Oo. Nice siya guys.
Okay. Summer guys. Bye-bye, mama. Chup-chup.